guys, naa ko karon sa Victoria. Kusog kayong ulan guys. Oh, tanawan niyo guys, oh, kusog kayong ulan. Oh. Kilat-kilat pagid guys. Ang ulan guys, sama sa atong kinabuhi. Isa pag usa ka kusog sa ulan. Kung doon na kay kapasilungan, di gyud ka maabtan, di gyud ka mabasa. Sama sa tong kinabuhi guys. Na kung doon na yung mga problema nga mabot sa inyong kinabuhi, doon na yung mga pagsulay, bisan pagbagyuhon ka sa mga problema, ayaw surrender, ayaw kahadlok, nga naman, doon na kay kapasilungan. Kinsa? Ang imong ginikanan. Nya karon, ang imong giaway ang imong ginikanan. Kinsa pa may imong daganan? Di ba? Mga diha sa mga doon na pa yung mga ginikanan, ayuhan ninyong yung mga ginikyanan guys. Kaya wala tayong daganan kundi sila, no? Sila gid guys. Mga pagtarong mo, ha? Pagtarong mo sa mga kinabuhi. Okay.